Duha ka mga personalidad nga gingong nalambigit sa pagpusil patay kang Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate Adrian Fornillos nadakpan sa kapulisan sa Cagayan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sikop sa managlahing operasyon sa Cagayan City Police Station o Cagayan de Oro City Police, kining duha ka mga individual nga giingong nalambigit sa pagpusil patay kang Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate Adrian Fornillos niadtong May 9, 2023. Kini pinasikad sa warrant of arrest nga giserve sa otoridad batok sa mga suspek niadtong adlawng Huwebes. Sumala ni Police Captain Byron John Ratonil nga usa ka witness sa kaso ang positibong niila sa duha ka mga suspek. Ipadaan og subpoena itong mga respondents natong serban og warrant. So giagi pag itag due process niya, siya preliminary nagpa-counter affidavit pa sila, direct participation wherein kuan gid sila, involved gid sila sa kuan based sa gipang istorya sa kuan sa atong bagong witness. Dugang sa kapulisan nga aduna pay usa ka suspek ang gipailawom karon sa case build-up. Kahinumduman nga una nang gipasakaan og kaso si Pastor Denver Andales, usa sa mga nagunang akusado sa Adrian Fornillos case. Gisubayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang pahayag sa duha ka mga dinakpan apan gidala pa sila sa korte. Wala pa sab miluwat og pamahayag ang pamilyang Fornillos kalabot sa development sa kaso. Way back 2023 until now, airtight atong kaso, wala gid nato napasagdan, and rest assured na ang trabaho sa pulis mag-assist lang gyud og kung sa pay makaya nato ma-provide na services atong yatag in the bounds of law. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.